Dakong sunog miulbo sa Samal Island kagabi. 5 ka mga balay ang naugdaw. Ani ang detalye. Patay ang kurinti. Di pala, apawa ta dire bi. Kay wapay biana ang ano. Nanggawa sa mga residente sa Obenza Street, Barangay Piña Plata, alas 10 kagabi, human miulbo ang dakong sunog sa lugar. Sa video nga kuha sa netizen nga si Alexander Mulit, makita ang kadako sa kalayo nga milamoy sa kabalayan. Bisan ang fire volunteers sa Davao City, mitabok nga aron motabang sa kabomberohan sa isla. Nagpadala dahil may mga bombero para mutabang sa isla o sa mga kabomberohan na dito sa isla para mapakgang dayon ang sunog. Nagpasalamat po may ilahaming gidawat dito. Sa inisyal nga investigasyon, 3 ka balay ang naugdaw, samtang 2 ang partially damaged, diin 8 ka banay ang apektado. Mukabat sa 2.8 million pesos ang danyos sa insidente. Wala hinoy nasamdan sa insidente, electrical overload ang gitudlong hinungdan sa sunog. Fortunately, there were no casualties or fatalities in relation to that fire incident. And as of now, ma'am, it is still under investigation. But as per initial info, the cause of fire was because of electrical ignition due to overloading. Kauban si Medyo Rawing sa kamera. Ako, si Real Suroche para sa One Mindanao.